and seriously considering the possible results. Ang self-control kuno, kining tao nga adunay pagpugong sa iyang kaugalingon, nagahunang-hunang kini siya, una siya bubuhat. Una siya muhimo. O seryoso niya na i-considera ang mahimong unyang niyang resulta, inighimo mo niya na. Muna yung ginatawag self-control. Pero kung ang tao gani, wala na siya kauna-una, diretso lang niya himuon, o wala niya ginalantaw, unsay resulta ani, unsay mahimong bunga ni, unsay consequence niya gihimo, kaya natawana, wala siya self-control. Kaya ang tao nga dunay pagpugong sa kaugalingon, una niya buhaton, maghuna-huna ko na siya. Kasagaran sa ato ang itong mistake na mga desisyon sa kinabuhi, tungod na sa ato ang paggalit. Mga opportunity. Kasi ang pagkain ka na, huwag mo lang ka maghuna-huna, huwag mo lang ka nag-pray sa Ginoo, kumain mo na siya. Tawag ka sa imong barkada. Nawag sa imo sa cellphone, mingan ka. Pre, ano yung sa agalay? Kay birthday na mo ba? Kaya balo ka kung kinuso kong klaseng na tao kung nanawag sa imo ha. Sige, anak ko. Kung nakakay cellphone ko, maguna-huna ka. Kung kabalo ka, magpugong sa imo kaugalingon, maguna-huna ka. Kakadali lang pre ha. Muni-muni usap ka. Ay mo ka, magpumuli ko, pumili. Then, kung sa imong desisyon na tawagan mo sa bahay, dili ko makaanha dyan pa eh. Dapat tinana ka. Dili kayo pagtawag sa imo nga, diretso na yung kalakaw. It is one aspect of the fruit of the Spirit that stands in contrast to the deeds of the flesh. Sabihin ninyo, ang tanang buhat sa unod, contradict siya sa Holy Spirit sa inyo. Mga ginibantay, kung ikaw muhimo aning mga kasasala ng mga hinimungan, kini mga vices sa kinabuhi, gihimo ni mo na, tungod kay maunay trabaho, maunay kinaiya, sa imong unod. Maunay ingon sa Romans chapter 3, verse 10, 11, na nag-ingon na, mawala kayo yung tao na matalo. Ang kanan, itinguha sa tao, puro kadagutan. That's why kung magdras ka, magmaliwana ka, magpatay ka, magmulata ka, manumbag ka, mamikil ka, magchismis ka, maglibak ka. That's the work of the flesh. Trabaho na sa unod mo. Maunay kinaiya sa unod mo. Kung ang Holy Spirit na gibutang sa Ginoo sa imo, mauna siya ang mutapak unta sa imo para makaikyas ka anak na kinaiya. Anawin ka na mabitan ng bakit kayo pamatingon na ang kinaiya sa Kristohanon, pareha kinaiya sa mga non-believers. Bakit kayo naunahon kayo naman? Kung sila naghimong anang mga makaulaw ng mabuhat, kanang mga sala na dili dapat himuon sa usa ka Kristohanon, normal lang na sila. Kaya nagkinabuhin sila, diya sa unod, according sa Biblia, walay tinguha o walay tao, walay tinguha maghimong kayo. Ang kanan ngayon itinguha, puro kadautan. Pero kung Kristohanon ka, kung paghimong yapon ka na ito, asa man ang imuhang Holy Spirit karon. Nga ang Holy Spirit, nahigman niyang bunga. Sa itong gibasa kanina, the deeds of the flesh. Unsa ba rin, tanaw na ito kung unsa ning buhat sa unod. Tanaw na ito ha? Ang buhat sa unod, makita sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 19, nato na sa 21. O dayag kayo ang mga buhat sa unod, na mao kini. Katuning wala pa ka diha sa Ginoo dapat. Katuning iya sa mga dili magtotoo, dapat. Katong dili man Kristohanon, mo ni dapat ang makita sa ilang kinabuhi. Pero mauli kasagaran makita ka sa ilang kinabuhi. Kung dili niya makita dapat sa Kristohanon. Ingon pa, dayag kayo ang mga buhat sa unod, na mao kini. Sa lawayong pakighilawas. Katong gingon ako na sex outside sa boundaries sa God's will sa Ginoo. Bisang pag naanak mo yung anak, kung wala, gyapon ka nagpakasal, apil ka ani sa lawayong pakikilawas. That's why, ningon ko ganina nga nalipay ko kay nay uban sa inyo nga nagpakasal. So dili pa gid siya ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Naa pa kay mahimo kay buhay pa ka. Another one, kahugaw. Unsa ni kahugaw? Unsa ni kahugaw? Ingon pa kining ginatawag na impurity. Ang atong lawas, ingon sa Biblia, templo sa balang espiritu. So dili mo dapat hugaw-hugawan ang lawas nimo. Sa diha nga gilawat nimo si Jesus Christ, imo ang kinabuhi ipupuyok nimo sa diha. Ikaw, mungtan ako sa imo. Bisa may ganahan ng puyok hugaw nga dapit.
CR. Namoy mga CR sa balay. Testing daw, damo undan, damo kapon, dito mo bukod dito sulod. Ano mo? Ang lawas na ito ay nana. Pero dagan sa mga Kristohanon, gihugo-hugawan ang maong lawas. Ang ingon sa Biblia, dili ang usulod sa imong baba may mga pahugaw sa imo. Dili ang gawas sa imo. Daso ni kanuna akong ginabalik-balik. Kung usa ta Kristohanon, kung saan na rumailhan nimo nga siya, Kristohanon gid siya. Sa panahon siya masuko. Kung masuko gani siya na sa kontrol sa kagalingon, Kristohanon siya. Pero kung masuko gani siya, pamalikas dito muhunit kung sino yung usundan o punan kung sa iyang magunitan ipusto sa imo. Hindi na siya Kristohanon. Kristohanon na panahon kay mo na ibubog yung nauna. Wala maibaluan kung Kristohanon ba dili. Wala ang tao sa inani nga sitwasyon, di kayo maibaluan mo nga kini Kristohanon. Kristohanon din naman sa susubahan. Pero maibaluan mo na sa panahon na naasya sa kasuko. Kung ang iya gani mo nahuna kay hilabihan na kada ukan, kung sa kalakot, kung balikas dito. Murag, di na ako makakilas. Kaya mo na puno sa Ginoo. Dili ang masulod siyang baba may mga pahugaw kaniya. Kung dili na gawas siyang baba. Yung panahon siyang kasuko, kung gawas kaniya, di maayon siyang baba. Kung nag-ingon na, sila, push ka, tingin niya. Hindi, magdala siguro. Ha? Suko ka na. Parang ni Jesus ba? Suko, nawasa ka, kasipala sa Ginoo. Pinainom ko ba? Mula ako karon. Hindi ako. Ano lang ba? Kalma lang ang kasuko. Ingon pa. Another one. Kaulan. Umanya mo galing ingon ganyan na. Parehas ni sexual morality, kaulan, kinilas. Kinilas mo gud. Once na kina-picture nimo dasi mong nahuna, imong dirong na. Salamat na kudagan sa Ginoo. Nagtanaw pa lang ka sa usa ka uta nga duna nay desire na kaulan dasi mo ang nahuna. Nalisin. Sala na siya. Ha? And that's the works of the flesh na nasa imo. Another one. Pagsimba ang mga Diyos-Diyos. Sabi mo ang Diyos-Diyos lang ang isutan. Sabi siguro mo ang Diyos lang ang isutan. Dili ka ng statwa. Dili. Dalang klase ng mga butang nga imo ang itagaan o pagpakabala. Labaw sa Ginoo. Wala ang imo ang ipaka-Diyos-Diyos. Sabi mo ka na lang ibutang sa mga kantos balay. Dilamig ka na. Consider na ka na. Pero kung di na ka makalagad sa Ginoo, kay puro na lang katrabaho, kinsa yung pa Diyos-Diyos? Trabaho. Trabaho sa Ginoo. Kaya mo man, Ginoo, abubuhan siya ng Diyos. Siloso siya ng Diyos. Sa imo pang tanaw, hindi magsilos sa Ginoo kung kinsa yung kitalagaan oras. Kung sige na ka patrabaho, wala kayo pangalagad sa Ginoo, di ganit ka mag-ampon, di ganit ka gabasa, Biblia, o pa dito na simpa. Sa imo pang tanaw, kung kila sa Ginoo, hindi mo sa Ginoo. Another one. Pagsalamang ka. Sabi niyo pagsalamang ka. Pagpawara. Yan na. Pagpadaot. Pagdaot ba? Panghilo. Parang. Alat. Isa pa. Pamikpik. Salaot. Atubangan. Kasi mga mamarang. Wala yan. Isubok na ikistuhan. Mga mamarang. Ha? Ayan. Napoy pabarang niya. Another one. Inong padrina. Pag dinumtangay, akili uso sa Kristohanon eh. Naapay mga Kristohanon, kung magdumot, bro, nagtanong mo ka ba yan? Dugay bipikot, dugay maluka, dugay makahawas, dugay makalimot. Isa ba yan ay kasukan na yung tao? Dugay makalimot. Kalimutan, bisag namatay na. Sinong dumanan ka po? Bisag namatay na itong gikalibugbutan, ngayon dumanan ka po. Wagi ka pa sa iyo. Kalimutang ka. O kinaiya sa tawhanon ng Lord o sa unod nun. Tawhanon kinaiya. May labot kung balang Espiritu Amin. O ni dapat ang pildingon sa Holy Spirit. Nagbibutang sa Ginoo sa inyo. Panagbingkil. Sama ni panagbingkil. Dagan kayo mga simbahan kung ano yung panagbingkil. Naduha. Yang isa rin gusto ka pastor. Kasi na ka pastor. Pagkailin mo. Katong muhawa. Pag-iso na pastor. Kada pastor na ito ng pahawak. Sige rin pag-ibo. Sa una sa bukid. Apoy ka ng mga butuhanay. Ripa-ripa ba? Ano mga ginatawag ka pastor ba? Ang simbahan bitaw nga, dahil kayo. Sila magbuot. Isa ka pastor. Hindi mo yun na. Hanggang. Revenue.
Ang uban di kita ninyo kay misyonan. Naman na. Diba? So, pastor. Ang uban ay kontrata, 2 years ka, kontrata, pastor. Mauyunan ka ninyo. Ang uban di mauyunan. O pang abot 2 years. Petisyonan na. Ha? Kaya mangigo, pastor. Manay, tawag na ito na magkabanimay. Manang uban na, ganahan kay pastor. Yang di ganahan pastor, bawas. Pagkawas, kung kailangan sa bahay. Nawagsan kay pastor. Mana duwag sa bahay. Next one, diba? Unahang jutay, ano sa bahay ako? Ano na doon na ito ah? Pareho ng pangalan. Kala ko, minuto akong punta. Mga narinig din na sa diyan ako, tukol sa bahay ito. Kung ayaw man, kung yan ako nagtupos doon. Mga rebelde na itong bikas. Mana yung natawag na panag-indel. Away, o away sulod, ang uban, di naman yung bakay, silo. Uban, no ba? Natuman, pagpangabubo. Kung saan yung pangabubo? Silos. Sa solusiban, naga po na siya. Ulos sa tawanon, dapat ni siya. Mga non-believers, mga unbelievers. Pero di sa mga Kristuanon, na kinahiyaan eh. Grabe kasi lusos na ulo na to. Okay sa una, Sunday school lagi siya. Sino ba siya? Piling niya, katong Sunday school itong isa kay. Di maayon mo Sunday school. Ano siya? Piling niya kasi pinay ko siya mamintay. Pagkasunod kasi siya na Sunday school. Mag-ipon mo siya. Dugayan siya ng doon ng mama. Balik mo naman. Ikas kumsa. Ano ba yun? Silos! Ito na si Pastor May kasi kung ano man pamintay nakita. Si George. Kung saan ko na ni si Ipuan. Ano nga, silos-silos. Kinaiya, tawhan na kinaiya. Nagawa ang kapungot. Kung naka sa kapungot, pwede ka makapatay. Ang pagduhot ng God, kaya murag dugay na siya. Pagtaulan na siya na ikaw. Ang kapungot, kanasukok ka ba? Kita lang uban, makapatay siya. Interview din mo, yung kung may balong, ako kung mahimo. Kailangan ba siya sa kasukok? Kung isang tingon, may balungan ka, kung Kristuhanon, dyan ka, parang yung kasukok. Kailangan mga Kristuhanon, anong pagpa? Kapag Kristuhanon ng word motion, anong ga? Kristuhanon na dili. Nagkingon ba nga? Nayawaan. Ay, sugot na nayawaan ka kung Kristuhanon ka. Nalaman is kinatawag kahapog. Wait. Nabahanin rin. Kinagyan sa mga dili mo totoo. Hapog. Dalo. Ngayon, watan pa galing uban. Iba ng Biblia. Dalhan nyo ikapulo sa bayan na ito. Sa inyo mo gidala. Kung nagdag ikapulo, kung ika-isara. Sumunang, sawag mo. Dili ka muhatag kay. Yung man eh, yung ating kutong, totoo dito sa ilangan. Ha? Ito man na inyo ang simbahan. Mas maayo kay, dili, wala may kirikwara, maghatag ikapulo. Ang inyo ha, pastor man nyo na dato. Kaya maghatag mo ikapulo. Kinaiya sa mga dili mo totoo. Pero nagang Kristuhanon yung anak kinaiya. Hindi ko muhatag kay. Hindi na, opening. Budo si Katla, kuminon sa nga. Kini, kahit na ko ni. Hindi akong pitahon ba. Dili man siya, kanang 10% sa iyang income. Takaraman ka. Opening na, di na siya tights. E kung tights na, ito na yung gikuha sa inyo 10% sa inyo. Pag-gross din mo. Basta opening, di na gina-opening. Ay tights, di na gina-tights, opening na gina. Bisa magbuhatag na kay 1 million o buhatag ka 50 mil sa simbahan. Opening mo na, hindi na times. E kung times na, 100% na. 100,000 dapat. Ano ba yung kakahatag? Kung na kay 20 pesos, mura magkaimon ka, makahatag kong dos. Kirakaan kayo. Pero tagaan ka 1 million sa Ginoo. May mga ka. Sa simbahan yung 100,000. Daan, kasi buhatag kakakuan sa kanibok. Okay ka rin? Pagkat. Inayas ka. Pagsako, langanin ka. Manadagan sa ato, hindi ba dato? Okay. Tagaan, dako ang marta. Jutay man yung balik sa inyo. Kaya sayangan mo ka. Kaya may naman, pastoras ko mabulahan na niya. Bito na. Bito na, dili good advisable or unethical yun kung ang pastor kunin sa kwarta sa bahay. Kung pastor ang magbunit, o yung asawa, udahan niya. Na, bro, tapi na balay auditor, may mo ulit, udahan matay. Pastor, siguro na kalungan yung kwarta sa bahay.
nabalat ka mo muli. So, ako na. So, na. So, another one. Pagkabahin-bahin. Wala akong gingon kanina. Pagkabahin-bahin, hindi pa nagbingking. Una ipanagbahin-bahin. Pag di na magkasinabot, kung siya, mawa, kung video bright pa siya kaysa yung pastor niya, matukod siya yan si Mahal. Ano na? Wait, hindi ka na pastor. Kaya patay buko, pastor na ko eh. Pwede sa mawa. Kasi, diba siya di-break siya. Tukod si Mahal kay patay. Bumuwag yung pastora eh. Ako na itong si Mahal, kung pastor. Pastor, at tingnan ka, ay, ang nasunahan ko. Balag itong pastor sa kamad ko. So, ito na. Another one is kinatawag pagpundok-pundok. Parehas na yun. Bahay-bahay, pundok-pundok. Asa pa, isa, what again, pag sa simbahan, inaya sa simbahan ng mga tao. Ganang ano ba? Pag nahalaga ni siya rin na suko sa iya ha. Ito dito ko ba na? Ipatasan ko. Suko kayo sa pastor. Nang tao man. Awagi ayaw pastor na ito. Siya naman ito na ikasuko. Ano ba ito? Bumali lang ko ba? Wala ko ba? Ito ko. Bumali lang yung buko ko. Ayos ko ay mahawat ka. Ikaw na kasi background sa kining na ministry ka. Ikaw na lang pastor. Hindi mo ito isa ako dito, no? Sige, pupunta sa simbahan. Kasunod na pupunta sa simbahan. At kung pinanggalo, siya, wapag kayo ayaw dahil, awan ang din. Sa kinaya sa tao, hindi na sa usap. Okay na sa. As long as, ang Holy Spirit, may mo tabang sa inyo, may mo giyak ka ninyo. Another one, kasina. O, kani kasina. Daghan, kastuhanon, kasinahon. Madato kayo ng silingan. Ito na, kanakauban, kung nakadato sa inyo dali, ay ninyo kasinahin na. Salamat ninyo sa Ginoo kay nadato siya. Kung nadato ko, kung sa minlin na ikuha ng kwarta ninyo. Pwede mo yung silingan niyo ba nga? Matay niyo, pastor, madato na ba? Palit ko sa kanan. Palit ko balay. Hindi mo ng kwarta ba? Ayaw kasi. Ay panahon para sa imo. Siya, nauna lang siguro yung panahon. Siya, ipadako sa Ginoo. Ulo ka, di mga turno. Another one, kinig. Dagan yung papikhan, paghubog-hubog. Dagan sa mga Kristohanon, pagkalisod, makikias. Lisod ka. Sabi ninyo, dili mo tingakan. Kaya mo lang yung tawanan na pinagara. Dili ta matingala kung nilanak ka. Pero kung gusto ka na makalikawas ka, pakita ba sa Diyos? Kaya kung ikaw lang, hindi mo na isod ka ay biyaan kung sa kabutang na habit na rin. Pero kung magpakitabang ka sa Ginoo, makaligtas ka. Patabang din sa Ginoo, huwag panikamuting. Matawagin mo kanina, wala. Before ka ka mo ako na muna sa akin. Maayo ba? Kung sabay consequence na huwag mo na ka. Muna ka mo, di mo sa imong buong di mo. O, ino pa, mapatuyang mong budya ka o mga butang nga sama niyo. Ano rin pa? Mapatuyang mong budya ka. Kaya ito, kalipay na kalibutanan na wala na yung undang, wala na yung puno. Kung asa ka ng kalipayan, wala, sige, kahit kumbate. Pasidanan ko kamo, sama sa akong pagpasidaan kaninyo, kanyato, na ang mga nagbuhat sa maong mga butang, di makapanunod sa gingharian sa Diyos. So, kung at kayo, dapat kini magulong kiniya, iya niya sa mga dili magtotoo. That's why ningon siya, napasidanan ko kamo, sama sa akong papasidaan kanyato, na ang nagbuhat dili makasulod sa gingharian sa Diyos. Alam nga pasudlon sa Ginoo dito ang kawatan. Pasudlon dito sa Ginoo ang naghimuan ng mga tawhanon ng mga buhat. So dili gini siya pasudlon. Maningon sa pulong sa Ginoo pasidanan ko kamo, ang tanan naghimo nini, dili kayo makasulod sa gingharian sa mga mahan. Naingon pa, this is a list of action. Mao kining mga buhat nagdili iya sa espiritu. Apan kini nagikan dira sa atong unod nga mao ang atuang tawhanon na pagpakasala. Na nagpasidaan ang pulong sa Ginoo ng tanan na naghimo niini. Ingon pa, the warning is given that those who practice these things will not see heaven. Ang tanan kuno nga nagpractice niini, di gyud makita sa langit.
Wala ko nagahisgot, wala ni siya nagatumbok sa kung unsang imong gihimo kaniadto. Kung kaniadto inaani ka, normal lang to. Wala ka sa kamot sa Ginoo, wala ka nakaila sa Ginoo, wala kay Dios imong kinabuhi. Kay kaniadto to sa kinabuhi nimo. And then, sa pagyon, kung ikaw occasionally mapakyas man ug dili makalikay niini ng mga temptation sa area sa imong kinabuhi, magpakitabang ka sa Ginoo. Now the word practice is the key to accurate understanding of the passage. Kung mayroon kayo practice, ato ang sabot, to practice means to make it a consistent habit. Now, kung ang kinaiyan nimo, kay mauna lang ang magpadayon, himo, ninitawhanon ang kinaiya. Kung habit nimo ang maglibak, habit nimo ang mangaway, habit nimo ang maghuhubok, magpisyo, habit nimo ang pagpamarang, o na ginatawag practice. O ang tanan na nagahimo nini, ingong palriya, lifestyle na nimo kini, o mao kini ang imong identity. Sige ka, pisyo sa imong kagalingon, bisan Kristohanon ka, mao na imong gina-practice, mao na nahimo na nimo ng habit. Pag nahimo na nimong habit, mahimo nimo siyang lifestyle. O maglisod na ka, o ikya sa ngalan. Now, ingong pa, those who do this are most likely not true Christian. Ang nag-practice nini, ang kinibitang mga gisgutan nato, nabuhat sa unod, kung kanunay nimo na kini ang kinahimo, kung nahimo na kini nga habit nimo, nahimo kini nga lifestyle, kini na mga buhat nagpakita na dili iya kini sa mga Kristohanon. Why? Because no one who still lives continually in sin is really saved. Tungod kay wala kayo'y bisan usa nga naluwas nga magpabilin diya sa sala. Tinuod nga dili ta parukit na tao. Pero kung ang imong kinabuhi kay wala naman ka nang limuha na makaikya sa gapos sa sala, sa gapos sa bisyo, sa gapos ni punod-punod ng mga buhat, nagpakita na dili ka Kristohanon. Kaya kung Kristohanon ka, dapat makakawas ka. Dapat makalingkawas ka rin. Kung dili ka mabilin na maglunang anak na sala. Dapat muhawas ka, mugawas ka. Kung sama sa kong ganina, dili, di mo mahimo. Kung dili, naagi sa tao. The word, usas. Hindi mo mabasa sa Biblia. Once you are saved, always saved. Hindi mo mabasa sa Biblia. From Genesis to Revelation, hindi mo mabasa. Pero kinikumpos niya siya sa mga versikulo sa Biblia. Pero kayo ba? Si Paul ang nagpakusok anak. Pero si Paul, usap ang nag-ingon. Ang tanan na naghibong ay hindi mo nagsulod sa kanila. Siya ang nag-ingon. Kung siya naghatag ang tagang pasis, kapag luwas ka. Pero siya usap ang ingon rin na ang tanan na naghibong ay hindi makasulod sa gingharian sa Diyos. That's why, dili man kay nana mabagko dayon sa pagmailani mo ang Ginoo, magpareha ka kay Paul na gibagko sa Ginoo ni pagkauban nagwali dito sa kadalanan. Pero dili pud mahimo, maabtan ka sa kamatayon. Huwag yapon ka makalingkawas ani nga gapos. Huwag yapon ka nakalingkawas ili nga sarawon. Nga dili dapat makita sa Kristohanon kundi iya kini sa mga dili mo. That's why challenge ni sa tuwa. Maling kamo ta makahukas. I-prove nimo na ikaw luwas na gyud. Kaya kung dili nimo ma-prove, diya sa imong pagalingon na ikaw luwas. Kasi wala pa gyud sa Kristo. Kung dili mo makakaya, kung dili mo kabalingkawas. Kung sa trabaho sa Holy Spirit na ibutang sa Ginoo sa imo ha. Na ang Holy Spirit, kabaliktaran ni siya sa katong timuha sa imong unod. Muna siyang mutabang kanino, aron ka makalingkawas, aron ka mabadbaran sa gapos sa mga vices sa kinabuhi. So, challenge kini sa ito nga magpakitabang ta sa balaan ng Espiritu.